mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Bulungan. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si teacher malipay, kaming mababata, uutan nga bata. Agta lagi ko. Makoy. Huy. Agoy. Ha? Saan ito po? Oo man, wa may naitabo. Gusto lang kumukaon ba? Ha? Oh. Sige, kaon. Walay problema. Napa may nabilin nga kanon dyan sa atong panihapon. Kanon na sa iko na. Ikaw na, sinubang isda da eh. Atos kusina na. Ay. Sukaran tika. Gusto ka kuguson pa. Tika, tara. Awamin na Kaon ba? na to. Dili manggod kanon og sudan ang gusto na kong isod sa akong tiyan. Sa sula, o sa di ay. Abukado. Ha? Abukado? Gabiing dako? Bisag mo ay akong gusto. Asa man taong kumupalit anang imong gipangita ng orasaw? Gabi naman kaayo in taong dako. Dito sa may utlanan, ubos ba ng bay nga karaan? Imo kong ipokaw lagi ko nimo tungod lang iana. Usa na may tao ni we? Day. Suguan lang kog lain bi. Kay nahibaw kag yun nga putik kakog sa tagiyan ng kuana protasa. Nakasiguro gid ko. Nga di gid ko makada kung mangayo ko kay klaro mangyay nga balibaran ko. Ayaw, panangin. Kawata. Unsa? Ay, kamaayo gid taon nimong asawaha ka eh. Hindutan nimong matambag sa. Imo matag tudluan sa pagpangawat na hinoon kini imong bana. Aw, kung gusto ka makuhaan ko, sige. Balik na lang dihag katog. Kalimti na lang akong yangyo nimo. Ayoy, nawala gid siya. Pakonsensyahon lagi dayon ta. Sige. Pumana na lang tika. Bahala na. Sikang paitabay ng mga atong kuan eh. Atong asawa niya patakar tirada. Si patas ang anak ka nga gimabdo sa inahan oy. Isud-lisuron man ta. Wala na pag sa tiyan gani andero na ta. Kaayo ba yung bunalan ni gawas oy? Anak lang. Ay niya naman ko. Pastilan. Pagkahayag ra ba sa buwan? Kung madungawang kustag iya ini sa abukado, na. Sigurado yung nga
makitaan ko kay hayag mang buwan. Ay, Maayong Ginoo ko'y pagpaminaw sa Lex sa imong mga Pinoy. kamot itugyan akong kalag. Ako lang paningkamutan nga dili ko nimo kanabang dili ko makahimo og kasaba ba. Unsa naman taon eh. Ay, may nalang gani kay wa makahuna-huna sa pagbuhi og mga iro ang tag-iyan nining abukaduha. Kay kung gibuhian pang mga iro nas gawas, tatabas-tabas ko. Maghinay lang ko sa pagkat-kat para nga mahumana ang sugo sa kong asawa. Na, may kidangat. Kalit mga gisalipdan ang buwan sa bagang panganod. Itong nga panganod, may kalit pa glandong, mingit-ngit pa ya. Aw, sa laing bahin, makatabang ni sitwasyon na para nga dili ko masakpan, dili ko makitaan. Pero mausad lagi. Magpangapkap na ninis bunga. Baya, no? Oh. Alang intawon og reklamo, Makoy. Nangawat, rabitaw ka? Ha? O nga, paningkamot itawon kay gisugo man ka sa imong gipamabdusan. Buhata, sa way kusbod ang sugo, sa umabot nimong anak. Kat, Makoy. Kat para makapangawat. Ay, mantag dili tumadugay si Makoy, uy. Kaya naginamhinam, nagtiyok ko sa abukado. Nagsugod na kanigto ang akong laway ay nga naguna-una pa lang ko. Pagdali taon, Makoy. Kini. Ay, salamat intawon. Kini. Ay, salamat intawon kay ni ay dakong bunga nga akong nahikapan. Duha para bagid ka buok. O, dagko na ba kayo? Ako na lang labnuton para nga mapupo na yun. Tsambahan da kay kinigang hinog. Humok na ba kayo? Ako na ning pupuon og dali. Uy! Oh, Itlog ko na! kinuha ko! Agta! Da! Hagba! Kabaan! Agoy! Agoy! Baya. Tay? Ikaw na ni Makoy. Namusta ba, oy? Kada ko usadaan, mo wag yung kong inasmagan. Ano bang may karatil ka magdagan, ha? Tay, Di ayun lang. makagikan. Baya, sakita sa kong... Kagong-kagong, uy. Ay nalagreklamo, tay. Ay nalagreklamo. Ano? Usa? Samaran ko, tay. Uy! Usa, Makoy. Daghan kikog samad, tay. Baya, Daghan, mini. ano man na? Hoy! Mini. Kain ka pa man! Hoy! Papadunay ko diha, pero wala, nagkasugat, Miss Makoy. Kining, Makoy. Uy. Tanawa, oh. Mingon kang dagang kagsamat. Gano man na, Ato na sa bahay mag-istorya, tay. Sige na, ato ta dito. Ako na ka na, ato na to si nanay ko. Akining, mas may kuhaan na lang dito. Paubanan na lang, ato ta sa bahay. May samad ka man ka. Ulagi. Pero dito na lang lagi ta sa bahay magsulti. Kuha ang ato sa nanay. Ay, hain pa man din ang tawhana, uy. Kapag kadugay pa niyang nabalik. Lube! Ito man din siyang dapita mo adto. Lube! Si Nanay Susa man ron. Lumen, ablihi, be! Kadyot sa... Abli, oy! Kadyot sa... Naana! Naunsa ka man, oy! Imo manggitugyan sa kadaot ang imong bana! Palingkuras ako. Sod sa buldiri, tay, nay. Unsa man ni mag-iingon nga gitugyan ako sa kadaot si Makoy, nay? Kay tinuod man bitaw.
Imo man sa gipasumban ang imong kabuang, oy. Unsi ka buang ba na uy? Ay, imo kong gipalakaw ining gabiing dako si Makoy. Sir ka ba? Ha? Nga, mapagbuwan nun pa yun. Mauroy tingkawa sa mga diliingo na to. O niya, hain naman na ako gisugot ni mo, Makoy. Ganina ra ba yung nagtuo ning akong laway ha nga sigun ako na sa abukado? Pero dugay kay ka nabalik. Ha, suko pa. Baya ni mo no. Wa kay mata. Sigaha kunog maayo. Aron imong maklarog na unsa ang lawas. Kasakit. Ining imong bana. Tanawang bukton. Ay. Hayag rang Petromax. Unya wa ka makakita. Naunsa ka baya. Hubuan na imong t-shirt pa, koy. O giduol sa dagway ining imong asawa ang imong lawas aron makita niya. Hubuan na, hubua. Oops. Nay, awan nay. Hala, uy. Nga naman day ka dong. Madag nga no. Agay. Ha? Misigirit o kalaog punuan sa bukado. Mauna nang asama ng lawas, ana. Nabutoy-butoy na akong bugan sa pag-slide-slide na ako sa punuan sa abukado. Sakitas kong kagong-kagong inoon. Pagkahagsa ginako sa yuta, eh. Nisagirit man ko. Dito gikumusan ko itong kuan, katong ang akong lubot ba? Dito sa medyo hait kayo nga bato sa ubos. Sabay da suot imong o nga imong magisugo ining urasang abokados Makoy Lumen. O baka ni mabungkag. Aray. Imo pag yung giingnan nga ipakawat, ha? Kung dili mo sugot, ang tagiya nga, pangayo niya. Baya ninyo tayo, uy. Nay, mura man sa mugwa mo agi ni kahimtangan ako. Ako magwin nagbuot nga, mamugos ni Makoy nga, sa pagpangita ng abukado nga ang inyong mang apo. Sugo sa bata tayo, uy, nay. No. Sugo sa bata, nga nias akong sabakan. Ako gipaundayunan, aron dili ko makuhaan. Hello, boy! Dungan, baya gyud sila. Makuhaan sa imong kakagwang. Si kakagwang, maman ko nadunggan ba nga sultis kadaghanan nga kanang mga minyo nga naguna pa nako. Sa tanan yung mga katigwangan mao gyud na isulti nga kun unsay gipanga sa usa ka inahan kinahanglan gyud nga ihatag kay sugo na sa bata nga miturok sa iyang sabakan. Kay kun dili ni tumanan sigurado gyud ni nga makuhaan. Hilaw dia, padas tinuhuan nga way ka matuoran. Naibaho ka ba, ha? Unsay na itabo sa lakaw ni Makoy? Ha? Karong gabi na? Saan na kung pagkaibaho man na siya tingog-tingog dia? Ay, wa na magtingog kay giharian ang kahadlok. Sa pagi kahadlukan, uy? Nga, paminaw ha, darling, langga, sweetheart, paminaw. Paminaw, tarong. Ano makasabot ka? O, muhulong ka ng mga pagsubi-subi ni mo diha sa imong ginikanan. Hulungan na ha, paminaw ha, para makasabot ka. Ang imong mga ginikanan, no? Mas nahingawan ako. May bati pa nako, ikaw ara gyud. Paminaw ha, ingon ini ang nahitabo. Sa dili pa ko mo patuyag istorya ba paminaw sa ha. Ingon ini ang nahitabo, darling. Dihang kanang kituyo ang ginako pagkatkat ang punuan sa abukado. Nga gipanagya nang nagpuyo sa Biden nga karaan sa may utlanan. Ha? Paminaw. Ingon ni ini, mahal na kong asawa. Tanawa, igo ragadi kag giistoryahan pero gipangilugan na ka. Unsa pakahano kung si Makoy gid mo ay nahitabuan? Dong. Oh, ang putahan. Isira ang putahan. Isira! Ha? Sir Hidayon Doy! Makoy! Nga, Makoy! Makoy! Isira ang putahan ki nala siya. Magdali! Sir Hidayon Doy! Magdali! Ay! Dong? Kalain siyang naong. Magpuno sa yaga-yaga ang iyang tinanawan nga bitutok na ako. Gusto na Makoy. Ayaw padaan ang imong una-una. Hasta ko naglain na sa doon ang gibati nako. Mura na noon o gilubok sa sobrang kakulbang akong dugan.
Pasaylo ako. Pasaylo ako. Day, Lumi na unsa ka. Nibalik na sa siya. ha? Kinsa? Ang imong nakita karon. Unsa? Gisundan yun ay ko niya. Gisundan ko niya. Tanong ka na yung ministryan. Uy, pasabta ko. Ano sa ba ka? Oy, no, man! Hala! Tabang! Dugo! Tabang! Kanagang dugo! Tawagin ko ninyo! Tabang! Ang akong asawa! Tabang mo! Ang akong asawa! Palihog tawagan ninyo si Manuotek! Lumin! Paggawas sa mong uban, Bearon, may sagaban sa itong paglihok-lihok. Gawas na sa kuno mong uban dito para madali na ito si Lumen. Gawas mo, gawas. Gawas na. Gawas. Ikaw. Pasensya sa mo, mga silingan, ha? Ito lang sa paminaw ng hangyo ni Manuotek, ha? Sige, gawas lang sa mo, gawas lang sa... Pabili lang mo susa. Makoy, kay kinahanglan ako inyong pag-abag. Ayaw yung biyahe si Lumen, mintas simuon ako ang akong mga pangaliya. Abaya, naglibog yun ko, naglibog kay ko. Saan man ko? Bida sila yung tingog ni mo, eh. Abi ni mo, naglibog ko. Kana kung gituan sa kadaghanan nga kung dili ko no matuman o dili ikahatag sa usa ka nga ang iyang gikinahanglan o iyang gikanan ikaibgan ba? Siguro gyud ning makuhaan. Tinuod ay. Mao ba? Tinuod yun kay na. Mao ba? Nga naman kuno na, sa may koneksyon ana sa gisabak sa usa ka inahan. Tampaon sa ganito'y rason, anak mga siligan. Ano to? Ngano, eh? Ay nga no magkuno na. Unsa lagi koneksyon? Di magi ka makahatag na kumay rason. Daon sa mamituo mo sa patuo-tuo, kaway tarong basihanan. Kaya patuyang raman mo. Ay ayo. Kumusta naman kahaslumin? Mano, kumusta namang akong anak? Kinuha ko. Lumin ayaw yung taon kalimti ang imong gisaad na ko nga. Mano. Kanusta? Dilita. Wala man lagi na siya maglihok, Mano. Ayaw naghatagi og daotang kahulugan ang iyong nakita. Tanaw na ko niya man, no? Wala man na siya maginhawa. Ay, nakakita bayag gid ko sa daghang dugo nga miagas gikas iyang lawas, Mano. Tanawa yung dagway. Murag walay dugo man, no? Larawan sa usa ka. Hilom ko numakoy. Wahay mahitabo sa akong anak. Maluwas ra si Lumen. Paggawas sa mo, be? Aton sa kuno siyang pasagdan nga makapahuway, be? Pero ni kataod-taod, ako niya siyang balikan. Ano ni padayon ang akong pagkatiman. Be, yan na. Yan mo. Unsa man yun ay tabuk-budoy? Dali ko gustong mabuhi og kung di ko sigurado. Doy, Kumusta na mas Lumin, ha? gipabiyaan sa ni Manuotik para mahatagag higayon nga makapahuway. Uban ni kuskusina, Jibig. Asa man? Kaon ka? Ha? Usa man? Kung sa matas kusina? Magpaig tag pinong bugas mais para ta makahigop o kaping init kay Mayo. hapdos naman noon ning akong tiyan, oy. Mayo pa. May na asusa pala. Kamat ko niya ni Lumen. Asus na yun siyang pagupon na aron. Manitan yung tiyan. Bitaw. Mayo yun. Mano, kumusta naman ang akong apo, ha? Wag tayo swerte, budoy. Angay bakog mo tuo nga katurag yung abukado nga gikahinaman nga kanon sa inahan mo ay nakaingon, ha? Usa na. Pero wala gi usa nga makahatag og gustong rason. Kung ano, ingon man gid ni anak man, no? Ha? Hindi lang nato laliso na idong, ha? Mao ni ako ikasulti ninyo.
Ayaw lang yun mo pagpakawaas paglaom. Inaapay daghang kay gayunan nga makaanak mo. Makaanak pa mong daghan kay mga bata pa mo, Makoy. Mong amping lang yun sa sunod nga panahon, ha? Dili sana ko si Lumin. Ayaw. Ayaw siyang tugawa sa iyang pagpahuway do. Ato na siya pasagdan. Kanindot. Kanindot siya makamot nga bidapat sa kong panit. Da nga pagpisil og hinay. Murag namat mo na nako ang kanindot sa akong pagpati. Tuy kay murag kalit ka na wag tanga akong kaluya. Murag nabalik ang akong kusog. O sige. Sige pa. Yaka. Tungod kay wa pa kumatapos. Kinahanglan nga dili ka mawagtang dinhi sa kalibutan ang isip na kong reyna sa kong gingarian. Pitoy, Makoy, usa ba? nanong mo magigitiwan? Ang unsa man, Makoy, ha? Ang abukado. Mo ginakaingon. Pagkausik sa kong anak ka na, huwag tang lang. Makoy, pag-upanganay kong nag-igon, ayaw ko pagpagawas paglaom. Ulya, mapaganyan akong asawa, Bimano. Kilala pa ba ako nga batulan ang paglaom? Makoy! Yung! Uy! Lumin! Lumin! Uy na! Makoy! Ikaw ni! Kusiya ako ninyo. Kusiya ko. Nagdamgo ko. Oh. Nihigop pa nga ni kuning kapi nga sinunog niya. Mauna ko nakita. Ikaw Lumin nga mula nagway na hita mo. Nagdamgo ko. Ay, wa, Loy. Nagbata ka, Loy. Maong tinaw kayong imong nakita, Loy. Lamat ni? Ang talagi ko! Nihigop pa nga ni kuning kapi nga sinunog niya. Mauna ko nakita. Ikaw Lumin nga mula nagway na hita mo. Nagdamgo ko. Ay, wa, Loy. Nagbata ka, Loy. Maong tinaw kayong imong nakita, Loy. Lamat ni? Gilamat ha? Mano, Tikloy. Usa magi tinuod ini, ha? Tay sa Tikloy, aragod, Mano. tay sa nangaunsa man di ay mo oy nga murag pulos man mo blanco. Ako magining inyong giatubang. Ngano mo? Murag imposible, no? Kwan. Sa may kasulti mo, day. Imposible gani. Ngano man? Tungod kay amo kagibiyaan sa kwartong kanina nga murag wa nagkoy kinabuhi Lumin. Mauna. Mura ka nagpatay, Lumin. Wala na binakitang dugo sa imong dagway, bisag gamay. Pero kalit ka lang ikawas nga murag wala na itabo. Huwag pagkasanag si mong naong. Mano, iyat o Tikloy. Mano, usa ba yung gahuma ang imong gigamit sa imong pagtambal ni Lumin? Ang natula naman gitoy. Usa man kahuma ang buot mo ipasabot nga kining inyong tambalan usa man katawhano. Ay, gano bang labdon man ato katungko ining hitabo ah. Akong nahuna-huna nga tungod sa pagkamatinud-anon aning Mano o Tikloy, dako ang akong pagtuo nga giabyan siya sa Ginoo sa iyang gihimo nga pagpanambal kang Lumin. Mausad. Makoy. Anong yun anak man imong tinanawan ako? Tungod kay nabaguhan giko nining ako nakita ni Muron. Pag ako pa yung gihuna-una nga mahitabo, mao ni. Tungod sa sobrang kaluya o sa pagkadaghang dugo nga nawa nimo, inanay lagi ko nga nawal tanong paglaom. Nahugno ko. Tungod kay sa imong kondisyon nga ako nakita, murag inanay ka ng mga gidagit sa kamatayon.
Pero, sa ba ning ako nakita karon eh? Ang hingpit na gina kong kaayuhan dong. Mamay mo ba? Dili na natutas-on ang istorya. Nilain dyan Gusto ko mo kaon. Kay hapdas kay kuntian. Ay, palimutan na kay ako kang sukaran. Paigupaw na siya sa kaping pinaig maisusa para di makalitan ng iyang tiyan kung masudgan na skanon. Tingalig mas grabe pa niya hinoon ang problema kung kalit nga makalitan ng iyang tiyan. Ay, maayo na kumano, ay kabalaka. Kamuntanan ba? Linawan na kulo ng inyong mga huna-huna, be. Iwan na gyud may angay kabalakan ako, okay na ko. Ang bata. Naaraman. Ha? Usa lumen? Nangutana magusmak ko'y bahin sa among anak, manuot tikloy. Maong ako siyang giingnan, nga naara maggihapon sa akong tiyan. Lumen. Oh, ay ko giingnan nga dili na sad mo mutuon ako mano. Tiyagyo ko makato. Doon kinaibaw ko nga nawa ni Garo si imong sabakan ang bagong turok nga inyong liwat unta imakoy. Ha? Ang ginaghanor sa dugo nga nawagtang si imong lawas, may timailhan nga wala kinabuhi nga nagpabili na shoot si imong sabakan. Ay naara lagi siya mano. Nagpabilin uban ako ang umaabot na mong anak ni Makoy. Ay, Na, samtani, uy, sige lang tag-istoryaan eh. Dili lang ko niyo pakanon. Na dili ba ko, apit makagwanta ni akong kagutom do. Oo. Tingalig, maunahin nyo na hinuon nga, makaingon nga, kanang madayon na dyan ko makuhaan ko ani. Ako'y, day, kaon day, min. Kaon. Ha? Ako kasukaran. Lantaw maragod imong anak nga nagkaundoy. Mura way plano nga muundang. Dili man ingon anak iyang kinanan. Misumbong na kay natos Makoy nga pugsunon kay sa kaon si Lumi. Maong nanghangyo intaw ng bana nga patabang siya para matambagan ang iyang asawa kay naguul siya nga magpagkatao niya nigbata nga masakiton. Pero tanawa ng kinanan ni Lumin karon mo. Bitaw no? Ay! Di na lang tingalin na ito ang ngayon himuong problema sang uy. Ang importante, kinaapang atong anak. Ato pang nakita nga dako yung buhi karon. Oo. Pero ang pangutana, kung kanang atong anak ron, maubag yun ang atong anak nga si Lumin. Day? Day. Wapa ka mabusog, day? Pasensya kaya ko, wapay ko mabusog dong. Kuwangan pag yun mga pagkaon nga, niya ko tubangan. Ha? Uy. Ay, pagbaayo ko na imo na lang kung imo ning dungagan ba? Unsa? Mga ginalanding daan. Kuwangon din siya. Hala, uy. Sa may problema, ha? Ganun na. Oy, nag-away mo, ha? Wa man. Sabay Yan naman ko, ha? among awayan. Karon na lang noon may mag-away noon. Nga. Ya. Mura malamig, taon sa mga murag, nasinggit mas makoy karon, dako bang tingo. Buta na niya. Kawat na siya mutuos akong giingon ba. Nga magpadugang pakugdaan og pagkaon. Kay kini niya sa akong atubangan, dako pa kining kuwang. Ay, imposible man sa gyud nga makuhangan ka, uy. Ako lang gihamo ang tanang pagkaon nga nahabilin sa atong panihapon gabi igod. Angay pa ba din na itong kwintahon? Ay, kanang dili na mo yung buti pasabot ni Makoy, uy, Lumin. Nabalaka lang ko basa mahimo nimong bation ba kung makalitan sa daghang pagkaon kanang imong tiyan lumin. Gusto kayo na. Nakamura may nagreklamo eh. Sige mo reklamo ba? Magani na magtingog si Manutikloy oh. Mana lang unta na mo badlong nako karon. Ay mukhaon pa ko ha. Dili ko pa balibad kay gutom na gyud kaayo ko karon. Dugagi pa na ninyo akong gikaon Sige, mamang duga ha. Sige, magluto kog dali ha para di ka makuwangan ha. Ay, tabangan tagadus. Naunsa man ang anak ka, uy. Lupig pa may gibus-bus. Mura man hinuog ko'y busganan. tabangan ko yun ang inyong gibuhat usa. Boy. Unsa pa makasudaan ang atong ipasuwa niya no? Ay, Gihurot naman tao na kog ladlad sa lamisa ang tanan. Pag-ingon gid ni Lumin nga, kuan, gusto pa siya mukaon kay sobra sa kagutom, nay? Saan ba ni, nay? Ay, ikaw na kong suguon, Makoy, be. Ha, mano? Nagpasyal magkugmanong kaniya sa akong apo kaysa pagkatinuod ng no. Kaniha, nagsilibra sa taon, may sa kasumaran sa andaw na kong natawan. saan di ay? Oo, susa.
O tuwa pa mong kagibilin nga usa ka buk. Buk manok dito sa akong banggira kay ako tatong tagana para ugma sa pamahaw pa yun to. Pero kuha ko dito dong para di na mo maproblema kung buyamara ng ibong asawa. Sige. Ay, na lang agi sa luyo dong para madali ka. Sige, atos ako. Ay. Dali na nang maluto ang kanon kay sigaan ko nagmaayo. Kung sa man ang ipakita ni Lumin, naglibog naman kay ko ani. Ano man ni? Ganong ingon ni mga among nakita niya karon? Isa na. Agta siyong mata. Wakil lingaw diya. Labayong tikarog batoron. Lukon mo sa tanim mo. Agta lagi ko, oy! Di ka mo to, Ha? Nagsulti ka mo sa tinuod, ha? Dili ko makakaon. Wa nang kinayahan nga parihas ninyong mga tao. Onsa? Uy, kamao sa kamutirada, ha? Mula sa kagkomentarista? Mao lang imo. Wa ko makasabot ang imong gisulti. Ang akong gusto nga magistorya ta. Kanahanda ko ay. Tinuod ba tingaling agtag yung kanahanda ko nga? Hello? Gisugo man ko. Kuhaon ko na itong ingon ni Mano Utik. Katilig masuko niya si Lumin kung maangang siya sa pagkaon. Uy! Asa ka na, uy! Wa pa ta mahuman, ha? Naluto ng kanon. Pero hael mas si Makoy nga nadugay man. Oy! Ay, naunsa! Kuyawan Ay, lang ta. Uy! hey! Kuyawan, ba't di mo in town? Uy, kinasmagkan ba na di mong pultahan? Mama, sige, balik ang pultahan. Ay, oo. Ay, kuyawan ako. Usa Makoy. Just magmaka. Ano dugay makadugay? Naamanggoy, nagkabuang. Ako si Kalingawan. Diyan ang manok nga inasal mano. Salamat. Sige, naluto naman ang kanon nga ipapasuktak ang ni Isusa. Sige, sukari na itong imong asawa. Ay, di ana. Oh, kana na lang manok may ati manadong para madugangan tong kuan kanang pagkaon sa imong asawa kay nagpadayon paghapog kaon rugurasa ihatod na. Sige, ana. Uy. Amin. Masa mo kapag yun mabusog, day? Pwerte namang naghanang nakaoni mo karon, day. Di pa kabuundang, day. Huwag pa kayo ang akong sulanan, tay. Ha? Makay! Dong! Di ana na. Dara. Ana. Inasal manok! Ay, gihatag tao na ni Mano Utikloy. Ala, utna na. Sir, di ka pa mabusog, ana. Kadako na ng manuka. Ikaw na yung mukhaon, ana. Pagbusog Lumin. Ay, arita sa gawas manok para way makabaldan niya des yung pagkaon. Aray sa medong. Nay. Dili mo, ay ko yung biya Dili mo. Husto na tingali ng pagkauna nga. Gidugang sa imong inahan o sa imong bana. Uy, Lumin. Ha? Ayaw na dungagi taon. Sige. Hapit na lang ko magduka. Usa? Actually na magani og hagbong akong tabon-tabon, no? Uy, baya. Pagtarong niya, uy. Kinakas at tubangas grasya. Uy, Lumin, naunsa Lumin! Sa man ni siya, uy. Lumin! Uy! Lupik may gitiawan. Grabing nagkakaon. Diyos, baya. Pagkagrabe yung nagkakaon, yun niya karon. Kalit magduka at tubangan sa kananan o... Uy! Bangan sa ilong! Uy! Lumin? Ano? Tuara! May hagok na. Susa! Aring ka! Tanawa ring anak ni mo! Ay, Lumin! Susa! Nga duman, uy! Hala! Uy! Saan na may nahitabuan ng nagkaon? Mano,
Kung sa'yo mo ikasulti ni hitabuhan sa kong kasawa, Mano. Di na ko siya biyaan. Aron, ato lang may bawa na hinungdan ako. Wa siya ko makasabot ini ako nakita karon. Mao nga, di una ko mo biya. Kay ako siyang option ba? Ipahimutang darig tarong, uy. Pagkaway-ayo nga na to, mahinoos ka nanan. Nag-ayo yung bisiton. Kung sabi atong sa ubang mga tao, nga, gisway man tag-ingon ini. Kutom sa kumahimo, nadingkamot man ko nga mahimong mayong tao sa ako mga silingan. Kung sa paghihinungdan, nga gikomedyahan makog-ingon ini sa kapalaran. Makoy, ato na may bawan do. Hatagi lang yung ko yung higayon para maobserbahan ako ni Silumin. Sige, ako sa ipahimotang og tarong Silumin sa Swambi. Ato nang yayungan kay tingali ka. Tingali pa niyang mabuhi ani mo. Baka uparabanang nagkaon tao. Nay, tay, mahimo bag di la sa mo mamiya na mo? Ay, bibiyai? Basta kay ako, magpabilin pagdukuto. Sa kami, magpabilin sa midin Mentras wa pa ko mawasi sa... Ay, wa pa ko yun mawasi sa kalibog. Ining nahitabo ni Lumin. Ay. Nay, gilaay na mo, Nay. Niabot na sang laing gabi, Nay. Ay, huwag kaso, uy. Di ba giingnan ka manambot ni tatay di mo nga, di lang yun una mimubiya ninyo dinhi. Salamat, Nay, ha? Pero, basi ganahan na mo makikahigda kay gabi na baya. Kaning, bukad na ko di banig di asawanan. Dapat katugol sa mo? Ako do, anak ko na sa lingkuranan nga kawayan ninyo, ha? Napad-lapad man na. Anak ko diha mo pahimutang. Sige, Mano. Hatagan tayo kag hapin o unlan. Sa Lex Pino. Magkuha sa kulito sa Swambi. Sibog gamay ha. Lumin. Agay! Lumin? Nana ko! Lumin! Asa ka? Lumin! Ayaw ko Asa ka? guniti! Asa ka? Gitawag ko. Ayaw ko sa muka. Mano! Tabagi ko rin yung pugi si Lumin kay mulakaw ko na siya. Nay! Tabagi ko, Nay. Ano ba, ha? Si Lumin. Usa ba di? Oy, Lumin! Uy, ayaw mabadlong di ha? Oy! Linog! Linog! Linog ko yung tao! Linog! Ay! Dili na dito. Uyok ang bay. Linog! Lumin, balik! Linog! Balik, asa ka! Lumin! Saan man ipabayahan, Awi? Dali mo, Mano! Ato siya nga sundon! Dali rin kasi kanaog! Dali! Lumin! Asa ka! Lumin! Lumin! Kung kinsa man galing nag-agni mo aron nga mo kuyog niya, palihog! Ayaw pagpada! Lumin! Tuwa sa pagpadog sa utanan. Asa magikinis siya paingon? Ayaw siya buwagay siya yung mga mata, ha? Makoy! Lumin! Yang bala ang tubig kag hatag sa buutan nga kura paruko sa atong simbahan. Kuha nito, ha? Bukdag yung si Lumin, ha? O kung asa man mo siya mapsi, isabyag din niya. Nakalugo ka, ha? Kuha na. Salamat, Mano. Sige, alis ako. Lumin? Kisa ka? Diha na katutog ha. Ayaw paglabang sa akong teritoryo. Kinsa ka? Pakita na ko! Agda ko! Klaro ba? Ha? Agda ko! Ang ayaw kong kontra ha. Kay wag yung kay mahimo na ako. Unsa may mahimo? Pakita na ko Swaybe. Aron ka, makailagag kinsa ko. Ay, kung duwain na ng iyong kabuang, ha? Tungod kay nahibaw kong parihas na ka na ko. Mga tao nga gusto mang lawgaw sa panaguba na mo ni Lumin, nga akong asawa. Pakita na ko! Ano mo tuog ko na ng imong gipangahambog nga agta ka? Ikaw ray agta nga burara kay baba. Pero dili magpakita. Hilom niyo ha?
Ayaw kong kagita, ha? Tingali, muitnat ng mata nimo kung magpakita ko. Hilas. Mintras, wa pa kayo magsipop, kiling akong tungkol kay giilugan ko ni mong babae nga para na ako. Hala, sibat, palayo! Palayo sa ako ng gingon nga. Karoon na mo gisulti ambisyoso. Hilas! Sa to gisulti di mo? Ha? Nangilog ko ni mo? Oo! Mayo lang gani. Kay mi patuo si Lumin sa akong gingon. Nga pasundon siya nako. Aron uban na unya mi sa among kalibutan. Uban sa among anak. Hilom burigog! Ayaw pasakyan na imong dua-dua ha? Pasakyan ko ni mo? Hilas! Muda pagagnga nga kahadlukan. Magpatuo pang agta ka. Pero mahadlok ang pakita kay, nag-ayob na, kangkang siya kami kakaskumo na ko. Na, saman! Andang ginigamutan ng auna ko. Kausa na lang. Usbon tika gingon nga agta ko. Agta lagi ko, uy. Unsa ka ba? Balik na sa imong agi. Ug ayaw mo lawgawa si Lumin. Kay sugod karon kami na. Nagkadungog ka. Dugay ko na kaayong giplano kinihigayuna nga makuha na gid nako siya nimo. Ug karon kay nilampos nako maong ingnon ta ka. Palayo na ining dapita kay wa ka na angay pa nga magpaduol ni Lumin kay ako na siya. Tabian sa nitawan na da. Patakal na kag yam-yam, kuwang gula ka. Ha? Sinigitay ha? Ipanti ka ha? Ha? Kung dili ka gani mo gawas, ipaniguro na ko nimo nga dili gi ka makaikas kon mo gawas ka. Ika, sabta akong sulti. Ha? Paminaw! Dauban ko ni dapita. Puslan man! Di gi ka kaikas. Aron nga, magtabla ta. Ha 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 ha. Muyhap ko kutob kaduha. Kaduha ra gyud. Di ka gani mo pakita. Magmahay gi ka. Makoy! Hay, si Lumin! Wala ko may maughay na itong bulusot, nay! Pero mayo kay niya mo. Tabagi ko ninyo, be. Para mapuhag ng sakop ni Satanas nga gusto mo ilog sa kong asawa. Pagkuha mo dito puspurog, pag bugkos mo, langkay. Kay kun musipyat din ako gikatabi karon nga igulan nga mo tabi, pero digin mo pakita, nang hambog pa nga iyak ko ni si Lumin, ato ning isugba. Nakaduog mo? Isugba tanay! Tablahon ko ning gago. Adi ay! Gusto niyo kang mutanaw na ako? Sige! Ay. Pag-ihap na diha, kay ining abot ni mo sa ikaduhang numero, Usa! hindi mo na kong makita. Huwag dagan na ha! Duha! Ni ara ko! Pagka! Hala! Uy! Ingon lang, ana? Pagka? Mura na kagawa? Manang wala ka mudagan? Pinoy. Di ka mahadlok na ako? Dili makamaong mahadlok ang tao nga tinuod nga naigugma. Unsa? Andam na ako isugal ang akong kinabuhi karon. Nga namiligro nga mawa na ako ang akong asawa. Nga tinuod gyud akong higugma. Dili ko mosugot. Nga panag-iyahon siya tagalaing kalibutan nga parehas nimo. Mamatay ka! Lumin! Yayay mo asawa, Makoy! Ha? O mano! Yawa na imukod ka, Makoy! Yawa na siya. Atong silaban ang palibot! Uy, dali! Si Lumin! Tingali ka, madisgrasya si Lumin! Dili na ko itugot oy. Di gina ko itugot ay. Kuhaon gyud nako ang akong asawa. Bisag unsa pay mahitabo. Ako sa bawion kay ako lang siya tay. Makoy! Lumin!
Lumin! Lumin, mahal ko! Lumin! Salamat sa Ginoo. Lumin! Malayo mo. Kayo na. Magawas mo yung napita. Kaya dali nang nagkakarapang kayo. Makoy, Lumin, dali mo. Oo, Mano. Tana, Lumin. At sino na yung tatay? Ay, nagkabalay ka. Pag siguro na magsunod na mo, kay, wala, nagkadako ang kayo. Makoy, kamong tanan, nunot mo na ko. Oh. Si Padre Tomas, siya ang nitabang na ko sa pagsablig sa bindi tayong tubig sa punuan sa bukado. Dini mo na-enkwentro ang agta. Yan, nagpaingon siya sa simbahan. Ato siyang sundon. Paglingkod una ka mo. Salamat, Padre. Salamat, Padre. Ako lang mo pahiramduman, ha? Kung galing inyo maning makalimtan. Nga wa gyud dautan nga mubarog. Nga wa gyud dautan nga makabuntog sa gahom sa atong mahal nga Dios. O di gyud nato kalimtan ang pagabot sa mahal nga magagaho. Tungod kay sa tanang higayon, ato gyud siyang ikinahanglan. Lumin, kumusta ka naman? Ni apang kadlok na ako, Padre. Maong tabangi ko. Nga dili dagon sa paghasol sa mga yawanon. Tana, musod ta sa simbahan. Di na ginato kalimtan ang pagsuod sa simbahan lang ha. Aron nato malikayan ang mga dautan nga may tumong sa pagpukan sa atong pagsunod sa balaang sugo sa Ginoo. Opang ka. Nya, unsa na may pamati nimo sa imong lawas? Medyo naap ang kaluya. Pero naningkamot ko nga magpakaayo. Kaya gisaaran man ko ni Manuotik nga dili ko niya pasagdan. Pero wag isud ang imong sabakan, di ba? Wa na? Oo. Wa na mo'y angay ang kagulan. Kaya naa pa ang daghang kagayunan nga makaangkol mo o daghang liwat. Siguro na sa akong giingon, kinahanglan nga. Sukod karon, naagod ang tininuot kapag mo. Oo, Mano. Salamat. Salamat, Mano. May bagtig nagkabana sa simbahan. May magting Timaan sa pag-abot sa orasyon. Timaan dyan. Dali na mo, aron manalangin. Mga bata, natapos ang akong aso ninyo ni Siminaw ng kanaguluhan, ang talagi ko, dinilang sa mga aso ni kayo gulyat kinitaran sinuwat ni Ate Ingrid Bertodaso. Unya, ang ato directory si Ate Martis Parbal, Maurice Spinner, Kuya Joel Binsi, ang manager sa Bien Aqua. Ang atong soundman, si Mr. Ricky Bangis Garing, ang ato ang pinakabingi bangis sa RMN. O ang ato ang audio editor, si Kuya Ariel Mangkaw, ang tag-iya sa Iking Binding and Rock Edge Collection. Kung doon na mo'y maproblema sa inyong mga atop, sa inyong mga window glasses o door glasses, kung sa panadiya, duula ninyo ang Iking Binding and Rock Installation na sa Nagababag, Lapu-Lapu City. Kinitaran, dalit ka na to sa RMN Drama! Kaming mababa.